178 ka mga estudyante sa Weste Giayudahan sa Misamis Oriental ang natunulan og ayuda sa Special Program for Employment of Students kon Spes. Kapin usa ka milyones pesos ang kinatibuk ang kantidad ang natunol sa Public Employment Service Office kon Peso misor. Dulan 7,000 pesos ang nadawatan sa matag estudyante nga nagikan sa Alobihid, Opol, Hitagom, Lagindingan ug Dakbayan sa El Salvador. It's really a great help for me, especially as a college student who is currently staying away from my family. So as a student, it helps me, of course, to be independent in terms of my finances. So at least makatabang ko sa akong family. Gibutyag sa Peso nga nagtrabaho ang mga estudyante ubos niini nga programa sa nagkalain-laing munisipyo ug syudad sa lalawigan sulod sa 20 ka adlaw. Samtang gidasig ni Governor Peter Sr. Pedro Unabia ang kapatanunan nga tapuson ng ilang pagtungha tungod kay anaa ang gobyerno nga nagasuporta kanila. Kabahin kini sa tingwang makubsan ang kalisod sa lalawigan subay sa single-digit poverty incidence kon STPI o paglaom agenda sa letrang A, aggressive programs for youth welfare and development. Usa kini sa mga tingwa ni Governor Nabia nga matabangan ang kapatanunan aron mapadasig sila sa ilang pagskwela. Update ikan sa Peso, ako si Nefilim Diaz, Paglaom News.